everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Maatos party bay? Oh. Oh, Ay, hello, Rickson! Ay, hello, Bimbo! wow! Kagwapas kong baby. Dali na, Layla. Dali na. Dali na. Hoy, Rickson, ay! Matumpataw ko, ay! Mamudlot man ka! Berikson, noon sa man ka? Gisapot ka? Bitaw, noon sa ka, oy! Ay, maya ni mo, Rickson. Naglain ni mong buot? Madalagi nagmiko na timong agtang ay. Woy. Kuan. Oo. Tense lang ko sa mahitabo sa party. Dili kayo nako familiar ang nag-imbitar na mo. Oh, kana na di ay. Challenge na rin mo, Berikson. Kinahanglan makat-on ka na sa pagpaghihimamat sa mga kailan ni Tito Luisito. Pero, kanito na Layla. Muadto ka sa party nga naka-shades? Ubuan na, Layla. Uy, okay ra ni, uy. Mas misteryosa ko nga tan-aon ini. Mao nga, maghuna-una kita mga tao sa party kung kinsa ko. Ma-excited sila sa pag-ila o pagtanaw sa kong mga mata, di ba? Og posible sab nga mahadlok sila nimo. Kung magtuo sila nga gipiskat ka. Ay! Kapiskat sa di mo panguna-una, Rickson, uy. Pero, Layla, why komedyang pagkasulti, ha? Ha? Dili ni komedya, tinuon mo dun eh. Mo ba? Legit ni legit. Unsa man? Excited ko. Abi ni mo, Mm. murag yung kag-artista sa imong porma. Hello, uy. Salamat, my love. Ay, welcome, my love, welcome. Dali na. Dili na makauban na to si Bimbo, Layla. Unsa man ka, Wa Rickson, mo na uy? siya invitation. Makurat na sa tanim mo, uy. Kining- Dili di ka may mamukong og kaon dito. Uy. Layla, tarungan ang termino nimo ha? Sa mamukong. Ato na bang parehas ko sa mamukong og jeep by Rickson? Di ba mo bayad ba? Sakay lang. Mo gate crush ang boat mo ipasabot, Layla. Oo. Ah. Mo na butang ipasabot. Sige Layla. Gunit na sa bukton ni Rickson. Mhm. Siya ang imong escort karon. Mag-atan lang ko sa swimming pool. Sa inyong pagbalik, babe. Okay, babe. Rickson, kadagang dato din uy. Lahi ra man di kaporma din no. Dito sa amog na yung mga party-party amot kaya mukat na agi. Pero din laka din doon sila mga sinina. Ang ilang mga gown, mga mahalon jud no. Unya ang maala sa ilang dunggan ay silang liog. Mugilak man kung may kusuga. Uy. Ayaw ipakita ang imong pagka-ignorante ni party ha? Di pita na sila makabantay na akong namantay ko nila. Kinaka-shades ba ko? Libat ba ko? Bisan ha? Nayan ang tingog mo. Yes, sir. Pero mayon tag-imbitado pas Bimbo no. Dili unta ko magmingaw karon. Ha? Anong digo? Unsa man di diferensya namon duha? Haskag dako sa inyong diferensya, uy. Si Bimbo, ako ang hiyab. Samtang ikaw, higalang kaaway. Ay napagyaw-yaw diha. Dali na, mangita tag lamisang kalikuran. Tempa. Ay man nang imbitar ni Papa Luisito. Pag-ampo diha nga atong makitaan ang nag-invite ni Tito Luisito. Kay kaduha ra ko makahimamat anang Mr. Show. Oh, Binos, naray ka? Binos, please lang ha. Ayaw gyud pag-iskandalo din eh. Relax lang, good. Karon nga uyab na mo si Layla. Dili na ko mangigi niya. Unsa? Sa ato pa? Nangigi gyud ka kang Layla? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Oh, nangigi ko. Og saan ning tanan ni Tito Luisito? Kay gusto mo kaning idot-dot si Layla kang Rexon. Gihimo niyang babysitter si Rexon kang Layla. Tarong pagod na. Tarong na para nila Binos. Kung si Tito Luisito na imo desisyon, tarong yun na. Wala pag-iangay si Layla nga makikikalas mga adunahang tao.
Kay ignorante kay bayhan na. Uy, Venus, abi nimo. Guwapa kay siya karon. Angayan kay siya sa gawon nga puwa. Ngiyang gisulob. Dato na siyang porma. Mulaban ka na niya, kay imo naman siyang uyab. Kaluod ba ni mo, Bimbo eh. Oh, tempagod, tempagod. Abi na ko, butar ka na ko para kang Layla. Ako guin yung manok ni Rickson. Butar na lang. Pero may isulti ko nimo. Ayaw lang nag-isaba ni Rexon ha. Unsa man na, ha? Hatagan ti kag kwarta. Dako nga kwarta. Pamabdusi na si Layla nga wa pa mo makasal. Venus. Kalisod ining mo ang hitag party nga. Wa kay ti kaila eh. Ay, kana, Rexon. Mag-CR na ako, B. Ha? Hala. Lakaw ka. Pangitang ladies room. Ay, sige. Ay, lisura sa dining taas atong takong, oy. Si dakong ba? Da, takon ko sapatos kini bao. Oh, Lakaw na dito eh. Pag-CR na. Ano pa si Yaw-Yaw di ha? okay. Inis Mr. Chu eh. Ay. Makalingaw lang una kong inom dari. Hey, waiter! Wine, please. Venus, nausam ka. Bida ay. Pulos negative naman lang yun ang naas mong utok. Negative na ko, negative. Basta makakwarta kag dako na ko. Kung mapaang ka na nimo si Layla. Venus, mga asawa ko ni Layla, busa ayaw kabalaga. Ang akong gusto nga paangka nimo siya, Bimbo. Pagkaawawan ni Tito Luisito at ubangan sa mga tao. Gusto ko nga mamabdo siyag una sa dili pa mo makasal. I'm sagod, lisod ka ng gusto mong ipabuhat ako, Venus. O ganun maglisod man ka. Pila rami pagpaangka ni Layla? Abi ni mo, Venus, no? Sultihan talang ka. Dako kay kong respeto sa pagkababae ni Layla. Unsa? Nga nagutan mo respeto magkano taga-squatter. Nya libat pag yun. Oh. Kakato ka pagkagikan. Anak pag yung tulisan. Sakitas kong dughan, oy. Venus, temparagod. Venus, mahimo ba? Hunungan na ng akusasyon ni mo kang Layla, be? Uyab na taon, mi. O kaapektado na ko, ana. Sorry, Bimbo. Pero ganahan lang kumutanaw ni Layla nga mo hilak. Okay na. Bidaog naman ka ba? Napahilak na ni mo si Layla, di ba? Pinagis pagpakauaw niya sa daghang mga tao dito sa Picas Hotel. Syaro, wa pa yung ka matagbaw ato? Wa pa. Gusto ko mo tanaw ni Layla nga mo kamang sa yuta. Maghilak ng mga yugtabang nako. Oh, Venus! Hello, Sir Diggs. Oh, Layla, kumusta naman ka diya, Inday? Salamat ka, buhi ka ba, pamation. Ay, grabe sabi mo, Sir Diggs, oy. Nag-inawa pa taong ko diri, oy, murag nukos. Nagtuday ka nga, napatay kong Rickson, o di ba ni Venus diri? Oh, ipaw naman ka sa katigrian ng duha. Na, okay ra ko diri, Sir Diggs, oy. Wa ka doon, si Venus ay papakawaw na ako dito sa may Picas Hotel. Oh, kana. Mao na yan, Layla. Pagsik. Unya, naa ka pa sa party? Oh, Sir Diggs, di ana. Unya ka nang, Sir Diggs, kanang na ako'y kumpisal ni mo ay. Unsa man? Uyab na biya, Miss Bimbo. Bangag sa ilong. Ha? Unsa uyab na mo? O, lagi. Pero, balik usara ka buwan. Kontrata? Usara ka buwan, Inday. Ha? Ay, nagsapot man mi nga. Testing uyab lang yung una ning amo. Kung dili ko kauyo niya, aw, buwag na yun. Unya, may sugot si Bimbo, ana. Aw, sugot na lang. O mo siya mahimo. Kay ako may ang gipanguyaban. Pastilan ka ni mo, Layla. Pagbantay anang Bimbo, ha? Basik unsaon ka na kay uyab na mo. Relax. Relax lang, Sir Diggs. Karaktisyan binimong alalay. Bitaw. Sige. Unya, pagtaro niya sa party, ha? Kinahanglang dato kang tanawon diha. Aw, uy. Prinsesa ko diri, Sir Diggs, tanawon. Yes, sir. Unya, bye-bye. Unsa? Uyab na si Bimbo og si Layla? Lagi, balik us kabuan. O say balik ko sa kabuan. Mao na'y sulti ni Layla.
testing uyab ko no sila. Balik ko sa lang kuno kabuhan. Mura pag naghabang og bisikleta si Laila. Unya iya rang iuli human sa kabuhan. Kawirdo sab nining laylag mga huna-huna. Oo, mauna si Laila libat. Pero abi mo, ma'am, nabalaka ko sa akong ugma ani. O ngano nga imo mang ugma ang imong gikabalakan? Nabalaka kung agitay maani sa atong kahago sa pagpaila ni Laila nga anak ni Sir Luisito kung si Bimbo ang iyang mabana. Ha? Pain mo ni si Layla. Doon kayo mang nabalik, di ka nag-CR. Rexon. Oh. Dali kayon. Usap ka. Ay, dugay mo ka. Ay, nangitap ko ni Mr. Chuy. Nya, nangutan ako sa bang mabisita ba? O gituluan ko nila. Tuwalas siya, oh. Dali. Ha? Dali na. Magpaila ta niya. Um. Mo happy birthday ta niya. Dali na ba? Uy, ay ko pirahalag na. Uy, Alo. tuwa na. Nagkahagbong ka nagbaso sa kakiyat ni mo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!